Pipila ka hulagway sa kalisod ug kabayanihan ang nanggawa sa social media dihang migo ang bagyo Ulysses sa nasod kagahapon. Ani ay report. Human lang sa usa ka semana dihang naigo sa Super Typhoon Rolly ang nasod. Bag-ong hagupit na usabang na sinati nato karong miigo sa dakong bahin sa Southern Luzon ang bagyong Ulysses. Pipila ka mga hulagway sa kalisod ang gipost sa social media. Kining baby, gisulod na lang sa palanggana kauban ng mga sinina tungod sa hangtod dughan nga baha. Gipayungan na lang kini aron dili mabasa sa ulan. Makaluluoy sab ang kahimtang niini mga bata sa Cainta, Rizal. Ang inahan nangayo na og tabang kung asa sila makapangita og marentahang balay aron malayo sa peligro ang mga bata kung asa ang usa naa sa talandugong kahimtang dihang makitang nagasaka na ang tubig baha sa ilang lugar. Samtang nagbayanihan ang Philippine Coast Guard aron masigurong luwas ang mga senior citizen nga nagpuyo sa Hospicio de San Jose sa San Miguel, Manila, dihang misulod na ang tubig baha sa puy-anan. Naglandfall og ikatulong higayon sa Quezon Province ang bagyong Ulysses. Unang migo ang mata niini sa Patnanungan, Quezon, mga alas 10:30 kagabi. Sunod sa Burgos, Quezon, ug ikatulo sa General Nakar ganinang 1:40 sa kadlawon. Ang tanang naigo sa bagyo, ilabi na sa North, Central ug Southern Luzon, lakip ang Metro Manila ug Bicol Region, wala kaikyas sa kabagsik sa bagyong Ulysses. Gani kining Marikina River, milapaw na og mihimo og grabeng danyo sa dakong bahin sa Metro Manila. Ganinang alas 10 sa buntag, nakita ang mata sa bagyong Ulysses sa 85 kilometers west sa Iba, Zambales. Duna kini gikusgon nga 130 kilometers per hour, unos nga 200 kilometers per hour ug naglihok padulong west sa gipaspason nga 25 kilometers per hour. Sa latest track sa Pag-asa, posibleng ugma sa buntag mogawas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Ulysses. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.